Nga tong kuan na tungura. Pagka kuan ako, natagakan ko gulubi. Grabe ko magunon na gina kuan. Katulog bibtir, asa katulog padung nga kuan. Naigo ko mata to, pati gumat ang mata nako. At tagakan ko gulubi atong kuan. Sa tong adlaw. Ano na kuan ra ba ko ning kuan ano, ulo ning kuan kay hubag wa naman nimo kuan eh. Hindi naman ako kakitas pikas mata ra ko hinanani noon. Asa ka baiti ron sa? Wa ba ka dili kapita sa? Baiting! Asa ka ni pwede baiting sa? Tuma ni. Bunga ha. Sa baiting da. Tuloy ka ato. Dito tong view. Atay asa ka ni pwede taos baiting. Baiting! Tara di si Boy Yaog de. Tuloy gistanan. Problema katukuan na lagi tungura tong kuan nga tagaka kog lubi. May asa ng tahana kita ang to si dongkring ay. Mao nakakuan ako pungot ko ng tahana nga kuan. Kung kita to na ako lagi ang dito matang. Ano ka? Oh, ngano mo ka dong? Sige magyaw-yaw hinon ka. Okay. Ba kung pangita nimo. Okay mo kung kita kakag lubi nya kung kanang kuan. Ay, ato man to. Mao gani, oh. Dol ngita gyud ko nimo. Oo, mao na Mangayo yun, ko magsorry. Oh, sige, silon tika. Oh, sige, silon tika dong. Ang problemado mo kay karon diha. Na, problema kay akong mata gud kay piti man naguma to nya. Karon di ka gid ko kita kay piti man bulo ka sa Wa mata masama, wa mata ka masama. lubi. Wa maka masama di mo oh, ako no. Bukol ni gamay noon. Ako no. Ihok mo, ihok mo niya kung aping day. Ma, ihok mo niya kung aping day. Mao ni pagkaiguan na na nakpakpak ga ko mo gud. Nakpak Imuha naman ka kung ipasaylo ka. aw pasaylo talaga oy. Ano mo kung pasaylo nimo? Nga human Total wa mo kay na na-damage nimo. Wa oy. Anay maayo ron ay maganing gipangita ti gagay. Mangwarta na sa tagbalik. Sana sa na dong tring. Ay, mangwarta lagi ta. Pero kana tinarong nga diskarte na to. Nga magkwarta ta. Ah, abot na ko sa imong kuan, kasi agad lang ko. Kondisyon naman kan imong mga kuan. Kani, Oh, akong kuran nya. Unsa may dugay na to? Tana! Oh, ikaw gud. Atol ta. Tana! Mangita tag diskarte ay. Para pang kungwarta ta ni. Ato bukid. Indo tag view sa. Kita, tira po dahil. Kinautas kitong ba. Indo tag view ba iting sa. Tira diha. Sorry ito na mawagi itong problema. Oo, oy. Hindi ko gawa. Timang ayos sa isa view ka na niya. Hihindi na ha. Kung ba, hinahinay ko kayo kasi nga, usban siya ni kahupag ni kong kuwan. Sa may mong tuhod ni Manoy. Okay, buwang na punta. Lalagay, walidaro na to. Wa ni kanod si Manoy. Oo, ang mahal ni. Hihindi, hihindi, hihindi. Hinahinay na tayo. Sabi, tanong kira da, tira ba? Timang ayos sa lang kuwan na diha. Ara ta manguha og lubi. Diya ba? Ah, labi na pod. Nya, ikakuan na. Tagakan tag kuwan na ni. Oo. Pre kamuta man sa dako nga dili ka matagakan. Nga, der ba kong klaro ra ba? Ay. Dili ka matagakan lagi. Ya. Problema ko ano eh. Pagkaganyan ba kung matar ba? Nanay, mangguko niya tag iya diha. Ay, wala lagi. Wala Ah. tao di ay. Siguro ka ka. Wala tao di ay. Tao niya. Mong saling ako eh. Wala lagi tao na lagi. Ang nga ko. Sige pa ka pag tagakan ka mo kuan lubi ka diha taga klaro. Di naman ito ma-outro. Oh. Nya, Ah, doon na to. to to. Tara. Oh, sige. Okay, Lon. Oh, ato tapikas kalubihan, duaw ta atos, duaw ta sa atong kalubihan. Ato tas pikas. Suruyon na to ba? Suruyon. Daghan sa bunga ito ba? Ubay man to dito niya. Kasi na yung mga buglubi dito. Kay mo gagawon ba? Oh, lubi oh. Basi boss, mao lang nung. Wala po na pa na eh. Wala gina bitin diha. Sa kanak bitin nimo. Eh. Lah, sila jud na. Kana to. Ay, kanang duha eh. Aba. Hindi ko kay klaro ani. Maniid. Mani ito oh, basta Wa ba tigiya diri? Ah, mao gani ako ko ang hinay na ma kita ni pagtigiya diri. Okay, man. Dan na tayo tigiya diri. Sa ubos. Taas ra ba ni? Na, ako ra ba di ra ko pasalig ra sa ning ubihan as kayo. Malakoy toko diha. Ah, sige, agad na lang ko na. Sa kanar ra ang toko eh. Ah, Nya, kinsam mo ikay katkat una eh. Ha? Ikay kuno katkat. Laro ba ka lang? Ikaw ako. Ay, ikaw lang oy. Ikaw ikaw lang eh. Ah, siya ako lang. Ay ako lang eh, kay di na bagay ako ka maklaro, makuan, tinag matagak ka na saga. Ako lang gyapon. Ah, ikaw lang jay. Para makakuan ko. Oo, makuan niya Kon tani. control ko oh. Ikaw lang, ikaw Ano lang. eh? Ay paglangay kay basi ba abta ka tagiya? Ano kung tagiya? Lagi, abang dali ko. O pagdali lang ko ni maabta niya ka. Tagiya rin. Na. Basi ito tag wait tagiya ni naarbay tagiya din kalbian. So paghila lang ha, dugring. Oh, hindi lang tayo. Wa gyud toko dito. Ay, wa siguro na ko eh. Ha? Murag wa tuko na nabili diha. Klaro ba? Mao lagi mao lagi ko diha. Nabili tuko, ah, mao na siya. Hinay ha, eh, tagak niya ka. Ito sa asa na yung biha rin. Uy. Baiting. Wa may bunga baiting. Sus katulan na ra ba dili eh. Siguro ra ba may toko. oh. Uy, bunga. Sir, ingon ka, nga may bunga na, lagi, bunga daghan lagi. Ya, oo. Binulig ba ang bunga ng lubiha? Mura ra ba tao? Baiting. Baiting. Mura ba tao baiting? Naniid. Tagiya na na, naog niya. Doktor, Baiting, naay tao baiting oy. Hindi sa paniid. Na hinirog na baiting. doktor kay tagiya na. Ha? Makuan ka? Makitaan ka? Hoy! Ay, ay, nangawat ay! Asa man to? Kuro to! Atak! Atak! Panguna, panguna. Ne. Bukod Wai, kawat ay glubi. Ha? Bukod sa tagiya. Ha? Bukod sa tagiya. Ha?